Unya, manghinaot ta mga par nga kini ang programa ni Pambari 4 nga suroy-suroy sa probinsya nga para makatabang sa mga kaigsuonan nato nga mga Pilipino, mga kaigsuonan nato nga mga Cebuano nga magpadayon unta ni mga par ang nindot nga pagserbisyo ni Gobernador Pambari 4. So mayong gabi kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta o sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe nga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par kay nahuman naman sa Bugo City ang libre nga opera ug karon naa na po dito sa lungsod sa Balamban mga par ang team ni Pambari 4 nga nipahigayon og libre nga opera. So wala gyud masayang mga parno ang pagbotar sa mga katawhan ni Gobernador Pambari 4 kay gisuklian man kini ni Pambari 4 og maayo nga serbisyo. Kay mao man gyud kini ang gisaan ni Pambari 4 mga par sa una nga kung siya ang makalingkod pagka-gobernador, iyahang i-priority ang healthcare. Ug tuod man gi-priority yun ni Pambari 4 mga par ang healthcare ug daghan na kayo ang naka-benepisyo ug daghan na kayo ang natabangan. Mao ni sakto nga suroy-suroy mga par. Kanang suroy-suroy nga makatabang sa mga katawhan ba. Dili anang suroy-suroy nga ang nagsuroy-suroy ra ang nalipay. Kay sa panahon ni Gwen, wa jud ko'y nadunggan mga par nga naay mga masakiton nga natabangan nga naay gustong magpa-opera nga naoperahan nga libre. So karon pag yun nahitabo mga par dinhi sa Cebu nga naay gobernador nga ni ihatag og libre nga opera sa mga kaigsuonan nato nga mga Cebuano nga nanginahanglan sa tabang sa gobyerno. Mao ni sakto nga public servant mga par nang motabang gid ba. Mandigo gyud nga mo maluoy sa atong mga kaigsuonan nga mga pobre kato si Gwen Garcia mga par. Dili mo to siya makarelate sa mga naagian sa mga pobre kay daan mo to si Gwen Garcia nga pagkatao nagtangag daan og bulawan nga kutsara mo nang dili siya ka-relate sa mga kalisod sa mga kaigsuonan nato nga nanginahanglan. Unya, manghinaot ta mga par nga kini ang programa ni Pambari 4 nga suroy-suroy sa probinsya nga para makatabang sa mga kaigsuonan nato nga mga Pilipino, mga kaigsuonan nato nga mga Cebuano nga magpadayon unta ni mga par ang nindot nga pagserbisyo ni Gobernador Pambari 4. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog ko og subscribe nga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction.